Yung level 3 drug pusher nga supplier og shabu sa mga tinun-an na sikop pinaagi sa joint operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Duha sab kalalaki na sakpang nagsuyop atol sa ilang operasyon kagabi. Andrea Patenya, sugid ni Ming. Kining 21 kagagmayng pakete sa gituuhang shabu maoy nakuha gikan sa giilang level 3 drug pusher nga si Roderick Casas, 25 anyos, human kini masikop sa joint operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ug Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group pasado alas 11 kagabi. Gibaybas si Casas sa may sitio St. Michael, Dumalagan, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Based sa mga surveillance, makita na dito mamalit nga mga estudyante, mga trabahante. Gihimakat sa dinakpan nga tigpayuhot siya og ginadiling drogas. Ug matud pa niini nga gibilin ra sa iyang amigo ang mga ebidensya. Sige ka to, igo lang ito gibilin sa akong amigo ko. Gibilin lang na ka? Saan ay kasabutan ninyo, sir? Akong amigo, nagkakon naman. Nga? Nagpaabot na ko ninyo, sir. Tanaw lang ko nag-aywa ng motor. Naatlansab sa operasyon sa kapulisan silang Joel Rabadon ug Jeffrey Abarquez nga nagsuyop og sabusod sa kubul-kubul sa maong lugar. Nakuhaan sab ang duha og 357 nga revolver. Until now, we're still conducting interview for possible involvement of these persons sa other crimes, aside from the 9165. Siguro na nga yung motor ito. Yeah. Ano nga masad? Didiin na lang ako dapit dito. Pakasok ko yung mga magbatigan tayo dito. Andrea Patenya, News 5. Nikabat na sa kapin sa 60 ka mga barangay employees gikan sa 15 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang napalgang positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Sumala sa Pangulo sa COSAC nga si Alice Utlang, sa 15 ka barangay, 2 lang ka barangay ang walay nagpositibo sa gihimo nga mga surprise drug test. Kaganihagi pa ubos sa random drug test ang kapin sa 60 katabahante sa barangay Labangon. Duha niini katabahador na palgan nga positibo sa paggamit og gidili nga drogas. Start my own backyard, so I have to start my own barangay. So nakanan akong empleyado nga ma-drug free gid siya. So unahon ako akong barangay niya, including as official. Individually, it should be indoors sa office, pero matabangan nato. Ug ang kanang personnel nga inang indoors, willing ba sad, no? Nga mo agi sa ato ang kanang outpatient rehabilitation. Patay na nga naabtan ang sa kalalaki nga dunay mga samad pinusilan sa nagkadiyang parte sa iyang lawas sa may dalan Albiula sa sitio Villa Gonzalo 2, Barangay Tihero. Matod sa mga silingan, aduna sila nadugang buto, 3 ka buto sa armas pasado alas 4 kaganinang kadlawon. Og paggawa sila ang nagbuyod na nga patayng lawas sa lalaki ang ilang nakitaan. Nailan lang kinaisangan nga insik ug giban-abanang nga nasa 40 anyos. Si 5'4" ang gitason, nagsulob nga ito og sinina og baong pants o adunay mga patik sa dughan, abaga og bukton. Wapa hingpit bahili ang mga lalaki, apan dunay nadawat ng mga tao ang kapulisan nga nabilanggo na kuno kini kaniadto tungod sa pagpangawat. Mga parente, pwede na sa mga arrange sa Mora lang ko sa office, naroon kuanan sa nato, kuanan nato sila og mahayag og unsay kuan ba, ilahan sa gini natong tawa. Mutuo ba mo nga ang tangke sa LPG pwede ilisan og tubig? Kini ang bagong modus operandi nga nadiskubrihan karon sa kapulisan. Sa laing bayan lalaking istambay, gitabangan og kulata human kini nagpailang sitom gamit ang napunitan nining citation ticket sa sitom. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Gidakot sa kapulisan si Raul Utara, 29 anyos, taga Dika Home sa barangay Hagubiahod sa Dakbayan sa Mandawi. Human kini mipalit og tangki sa LPG gahapon sa buntag sa usa ka bakery sa may dalan S. Osminia sa barangay Tinago. Nibalik kini pagka alas 3 sa hapon kagahapon dala ang tangki sa LPG kay iya kuno nga iuli ug magpa-refund kay kuwang sa timbang ang maong LPG. Gipahuwat una sa gipalitan niini ang dinakpan aron ilisan ang tangki. Apan milakaw si Utara ug sa iyang pagbalik, gidakop kini sa mga pulis. Mitawag di ay ang tag-iya sa mga tindahan sa price gas ug gipatan-aw ang giuli nga tangki. Tungod sa pagduda kay sa miaging buwan, na biktima na sila sa susamang modus, diin gisudlan og tubig ang LPG tank. Yan ang kadadaan o personel sa Prisigas para ma-inspeksyon sa tangki ng giuli. Pag-inspeksyon o tangki ng giuli, tubig lisod.
di naman bukitadya. So, pagbalik ining suspect, ikalas 4, balik ko na, ikuha na niyang pangkingili sa tao, ginakop siya dito sa complainant mismo with the assistance sa mga barangay tanod. Bulag na ako ng buhatan, sir. Ang akong tuyo, sir, is pagpalit ng Diyos kay gamiton. Maging nga, pagbalik ka na kay kibaw ko, sir, nga, kanang outlet nga among gikuhaan, amigo na ko na ang iya, o diha, sabi mo kumpra o para sa mong ibaligya. Kaya ako, gikan mo ko sa presidas, na maligya sa ko. Lagikan nga, tagaan sa kumilag staff. Diyan ko sa ko intention nga mag-ingana. Nabunog sad si Paul James Navarrete, 41 anyos, taga Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tihero. Humantabangi og kulata gahapon sa hapon at bang sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gingong nagpakaron ingnon kini nga sakop sa sitom. Human nakuha gikan kaniya ang nawagtang nga citation tickets ni traffic enforcer Eduardo Tanaya. Nasayran nga nagpablatter si Tanaya sa ilang buhatan. Human mawagtang ang iyang usa ka pad nga citation ticket ni adtong Marso 10. Diin si Navarrete di ay ang nakapunit og nagpasitom-sitom diha sa Cathedral area. Nalaro man ay suspitsado kay gikulata diha sa kuan. Danita Street doon sa may St. Peter, Cathedral sa dati. Moto na ramahan ng taga mobile patrol. Tanaw din na dito, bunog man kayo, gila si Simsi, unang ginapakper rin. Pag kuman dito si Simsi, kita ni Kadunay gidang kuwan, sa kisyo, kikip. Nakita sa taga kikip, ito, puntak sa ning kuwan, kini si Tanaya. Pag abot ni Tanaya dito, sa si Simsi, na-confirm niya, so, man ito, dahil sila dire po, investigation, it turned out na Bisan ang puy-anan sa mga hayop, dili na luwas sa mga kawatan karon. Kaganing ang kadlawon, kwarta nga mukabat og 6,000 pesos, tablet og cellphone, gikawat sud sa Cebu Zoo. Andrea Patenia, Sugid Lini. Kining gitangtang nga bildo sa jealousy sa manager's office sa Cebu Zoo, mao'y gilutsan sa kamot sa kawatan aron kuuton ang tablet ug cellphone sa anak sa zoo manager nga si Giovanni Romarate. Mato ni Romarate nga ang iyang anak ra nga si Krisha mao'y natug sa maong buhatan, samtang nangatug sila sa gawas human sila ng limpyo sa pasong. Nangatug na lang sila sud sa zoo sukad sa sunod-sunod nga pagpangawat sa ilang mga tangkal sa hayop. Mga iyang estimate mga between 2 or 4 tingali sa morning nakadungog sa mga nag-igham na mga gipaka sa kakapoy ingon na sa ingon na kasi na wa naman mo tingog wala na wala sa mo baling. Gawa sa tablet ug cellphone nakawat sab ang box nga maoy huluganan sa sinking fund sa mga empleyado dinhi sa Cebu Zoo nga gipatong ning maong butanganan. Gibanabanang ana sa 5,000 pesos ngadto sa 6,000 pesos ang sud niini. Miabot ang mga sakop sa crime scene investigation kaganihang buntag ug ilang nadiskubrihan kining fingerprint sa jealousy. The Latin prints, we have 4 Latin prints. So on 4, does it mean we could not disclose also. We submit it in the crime laboratory examination and likewise the automated fingerprint identification system for examination or inquiry on the office. Di pa sila makasulti kung pila ka tawo ang responsable sa pagpangawat. Ilasab giimbestigar karon kung asa nangagi ang mga kawatan. Well, as per information sa mga nagtrabaho, doon naman sa tuloy magian gyud diha. Pero but we are still conducting an investigation. Di isa makasulti sa Romarate kung inside job ba ang hitabo, apan sigurado siyang tig-atuan gyud sa zoo ang kawatan, kay sweto kini sa ilang butanganan sa kwarta ug sa mga mahalong butang. Nalagay lagi imbitar ga magsisag arian ba? Kaya nasa si trabaho dito sa sorting off on sa tubig. Pag kuhaan na nita ng fingerprint, so maghuwat pa sa result. Andrea Patenia, News 5. Pinaagi sa nakuha ang CCTV footages o screenshot sa kapulisan sa mga nahitabong pagpanuli sa upat ka sanga sa LBC na suta sa kapulisan nga usara ka grupo ang mitira niini. Andrea Patenia, Sugid Lini. Human ang pipila ka adlaw nga pag pinaabot, nakakuha na gyud kopya ang kapulisan sa Mualbual sa CCTV footage sa nahitabong pagpanuli sa LBC branch sa maong lugar.
Ug kay hanap kini, gipada ni Moalboal Police Chief Inspector Edgar Labe ang maong kopya sa Provincial Investigation and Detective Management Branch kun PIDMB. Nadawat na kini sa maong buhatan ug magpatabang sila karon sa mga computer experts o sa ubang ahensya nga maka-improve sa video quality niini sama sa NBI. Itandi nila karon ng CCTV footage sa tuli sa Tabuan, Tabuk Mandaue, Moalboal ug Bugo. Apan ang problema, wa pa makahatag sa full video ang LBC Bugo City ug puro screenshots lang ang gihatag. Hinuon sa initial viewing sa PIDMB, ilang nabantayan nga dunay daghang similarity sa upat ka pagpanulis. Managsama ang pamarog sa mga tulisan sa LBC Tabuk ug Bugo, samtang sama og sinina ang mga tulisan sa LBC Moalboal ug Tabuan. Usara ni kagrupo tingali ang nagtira ni. Kaya ang mga description nila, ang ilang mga posters, muambit-ambit lang. Sumunang pankanutan din na mo, amo ni palawon ang investigation ug kinsa gid mga tawhan na para madakpan lang. Dito bagsab sa mga pulis ang pasangil sa area head sa LBC nga si Sherwin Navarro nga black propaganda kuno ang mga pamahayag sa kapulisan nga uncooperative ang LBC management. Kay numduman nga mireklamo ang mga pulis kay gilisod-lisod sila sa taga-LBC sa pagkuha kopya sa CCTV footage sa pagpanulis. Apan matud sa PIDMB, dili black propaganda ang ilang gibuhat kundi pahimangno lang. Wala mo yung mga propaganda. Amo lang, ngunta mo cooperate sila, mamutabang sila sa pulis aron pagsulbad aning maong kaso. Actually, para sila sa kayuhan sila mga tao. Dili lang sa tuwa sa pagsulbad sa kaso, para po na sa security sila mga tao. Di isab kuno sila mamugo sa LBC management sa pag-hire og security guards ug kundi gid kini nila buhaton, ipa-improve na lang unta ang quality sa ilang CCTV cameras. So ato lang, wa sila plano nga mo security guard, ang ato lang at least ma-enhance ang ilang CCTV, mapasa mga high definition CCTV na makakuha. Ay sar mo na siya sa tool nga makatabang nato sa investigation. Andrea Patenia, News 5. Sinaagi sa pagmontar og collapsible police outpost nga makadugang og police visibility, naglaom ang kapulisan og lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue nga mukunhod na unya ang kriminalidad sa ilang lugar. Jinky Bargio, Sugin Limin. Dinhi sa UN Avenue sa Dakbayan sa Mandaue, makita ang labing unang collapsible police outpost nga proyekto sa Mandaue City Police Office. Matud sa hepe sa operations, strategic ang maong dapit kay agianan kini padung og gawas sa Mactan Cebu International Airport. Duha ka mga pulis ang ipahimutang dinhi nga mag-duty og 24 oras. Ang maong outpost mahimong mabalhin sa mga lugar nga magkinahanglan og police visibility. Initially, mo pa na ma-afford sa MCPO. Hopefully, ang city government mo hatag usad unya og dugang nga mga tents and other stakeholders basin unya sa ilang area ganahan sila nga mo put up ato mutangan og pulis. Matag outpost na kantidad og 30 ngadto sa 50,000 pesos. Mao nga giauhag ni Tolentino ang ubang negosyante sa pagbutang ini dool sa ilang establishmento ug sila na mo'y mubutang og police officer. Misaad sa ang suporta si Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa maong proyekto, pinaagi sa paghatag og pondo aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa ilang syudad. Iyang panghinaot nga dako kini og matabang sa pagkunhod sa krimen sa maong Dakbayan. Ako, uban sa paghinaot no nga dili lang kay tent ato makitan, kundi ato yung ahagon ng kapulisan nga doon nagi pulis nga 24 hours nga magkuhan. Kahinumduman nga gikan Enero hangtod Agosto sa nakalabay nga tuig, miabot og 41% ang pagsaka sa krimen itandi sa samang panahon sa tuig 2012. Jinky Bargio, News 5.